Mga igsuon kong mga binunyagan, miabot na kita sa kinatumian sa atong pagpangandam. Karong Abril 14, 2021, ato ng pagasaulugon ang ikalima nga gatusan sa atong pagka-Kristiyanos dinhi sa Pilipinas. 500 years of Christianity, pinagi sa paghandong o pagsaulog sa unang bunyag nga nahitabo sa Cebu. Tinuod, mauni ang katumanan sa atong pagpangandam sulod sa siyam katuig nga gisugdan ni adtong 2013 ang tuig sa Integral Faith Formation. Gipadayon sa pagkasunod nga mga tuig, 2014 Year of the Laity, 2015 Year of the Poor, 2016 Year of the Family and the Eucharist, 2017 Year of the Parish as Ecclesial Communion, 2018 Year of the Clergy and the Consecrated Persons, 2019 Year of the Youth, 2020 Year of Interreligious Dialogue, Ecumenism, and the Indigenous People, ug karon 2021 Year of Missio Agentis, ug ang tuig ang ikalima kagatos nga kasumaran sa pag-abot sa Kristiyanismo sa Pilipinas. Apan dili ni ang katapusan. Kay bisan nakaabot na kita sa 5 ka sentenaryo sa atong pagtuo, ang panaw wala mahuman. Pinagi ni mga kasaulugan, nahatagan ta og grasya sa bag-ong direksyon isip simbahan dinhi sa Asia. Nagpadayon ang atong panaw. Ang atong tema ni ining atong kalihukan, ni ining 500 years of Christianity o 500 YOC, mao ang gifted to give. Ginasahan aron ihatag. Kini dili lang tema sa kasaulugan, apan mahimong atong giya sa atong pagpadayon. Kita gigasahan sa gasa sa Kristohanong pagtuo. Apan dili lang alang sa atong kaugalingon. Ipaambit sa uban kining gasa sa pagtuo nga nadawat sa bunyag. Sa pagtapos sa rito sa bunyag, miingon ang pare, panglakaw kamo. Nagpasabot kini nga ang gibunyagan uban sa ginikanan, mga kabanay nangugos ug ang katilingban mupuyo nga matuuhon diha sa kalibutan. Mupadayon pagpanaw sa kapuno sa kinabuhi diha sa bunyag, ug kini ato nang nahisgutan sa mga milabay nga mga episodes. Adunay daghang maanindot nga mga sangputanan sa atong kinabuhi. Ang bunyag nagdala og kapasayloan sa atong mga sala, sa tanang mga sala. Sa sala nga panulundon ug sa sala nga atong gibuhat. Lakip na nini ang kapasayloan sa tanang silot sa atong nga atong mahag-aguman tungod sa sala. Mao nga dili nata nalayo sa Dios. Sa bunyag nakabaton kita og bag-ong kinabuhi. Pinagi sa bubo sa tubig, nagtimaan kini dili lang sa kamatayon diha sa kahinluan gikan sa sala, kundi ang pagkabuhi pag-usab. Kining bag-ong kinabuhi, kabag-uhan nga atong naangkon, nahitabo tungod sa gahom sa Espiritu Santo. Maglakaw na kita sa diha sa kinabuhi nga nabag-o ubos sa kaluoy sa Dios. Sa bunyag, nahimo kitang sinagop nga mga anak sa Dios, ang amahan nga anaa sa langit. Ang tao dili na ordinaryong binuhat, kundi nahimo usa ka bag-ong nilalang anak sa Dios. Aduna nay bag-ong relasyon sa Dios. Dili lang siya ang magbubuhat sa tao, kundi siya ang amahan nga nagtan-aw ug nagbuhat kanunay alang sa kaayuhan sa iyang mga anak. Sa bunyag, nasakop kita sa simbahan, ang lawas ni Kristo. Ug diha sa simbahan, nahimo kita mga bahin sa ulusahong lawas ni Kristo, ang anak sa Dios. Ug kay kita, miambit nining pagkaanak sa Dios, amahan, naiusa kita sa katawan sa Dios, ang mga matuohon nga nagdawatay sa usag-usa, isip managsuon sa usa ka amahan. Nahiusa kita sa usa ka espiritu, ang Espiritu Santo. Nagpasabot kini nga kita
nga mga sakop sa maong simbahan magmatinahuron o magmasinugtanon sa mga pangulo nga nag-alagad sa simbahan, ang gisangunan sa Dios nga mag-alagad kanato isip atong mga magbalantay. Sa bunyag, nahimo usab kita nga templo sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo nga nagpuyo kanato mao ang tuburan sa mga gasa o bunga nga makaayo sa tanan. Nga makaayo kanato. Siya ang gahom nga naasulod kanato aron kita makabuhat sa angay pagabuhaton isip mga anak sa Dios. Gahom nga magdala kanato sa presensya sa Dios diha sa pagdayeg ug pagpasalamat. Siya ang magtudlo o maglamdag sa pagbuhat sa angay buhaton o sa paglikay sa dili angay. Siya ang gahom nga magtukmod sa paghigugma sa Dios ug sa uban. Kay templo man kita sa Espiritu Santo, walay dautan nga espiritu nga mubuntog kanato. Kay ang Espiritu Santo Dios ug walay yawa nga makalupig o makalupig sa Dios. Ang bunyag nagsilyo kanato og usa ka espirituhanong marka, usa ka kinaiya nga kita iya ni Kristo. Og kining maong marka dili gyud mapapas. Bisan unsa kadako sa sala, kini dili gyud mapapas. Bisan ang sala nga nahimo makapapugong sa mga bunga sa bunyag, kining maong kinaiya gihatag sa Dios, dayon na o dili na gyud mawala bisan ang binunyagan mobiya man sa Dios. Kung binunyagan ka diha ni Kristo hangtod sa kahangturan. Mao nga ang bunyag kausa ra gyud madawat. Mao nga kitang mga binunyagan nakaambit sa kinabuhing Dios nun o sa pagkapari ni Kristo. Nahimo kita mga buhing bato nga pagatukuron sa espirituhanong balay ang balaanong pagkapari. Like living stones, let yourselves be built into a spiritual house to be a holy priesthood, to offer spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. 1 Peter 2:6. Sa pagbunyag, nakaambit kita sa pagkapari ni Kristo. Sa propitanon o harianon nga buhat. Diha sa pagsalmot sa misyon ni Kristo sa atong mga pag-ampo, sa pagsangyaw siyang pagtulunan sa pulong ug sa buhat, ug sa pagpangalagad sa uban, diha sa gugma. May sama kita niya nga pari, propeta ug hari. Pagkasaulugo na ang ikalima kagatos nga katuigan sa atong Kristohanong pagtuo dinhi sa Pilipinas. Mapasalamaton kita kay ang gidawat nga grasya gikan sa Dios sa mga unang Kristiyanos ning kapupudan niadtong Abril 14, 1521 nadawat usab nato sa diha nga kita gibunyagan. Naluwas kita. O kining maong grasya mao'y atong gamiton o ugmaron sa pagpadayon sa atong panaw, isip, katawhan nga matuuhon sa Dios. Pinagi sa pagtuo nga ipakita sa buhat, musamot ang atong kahiusa sa Dios o sa iyang simbahan. Pinagi sa paghigugma sa Dios o sa atong isig kaingon, gisubay o gibansay nato ang balaod sa gugma, ang kinauyukan siyang panudlo o misyon. Pinagi sa paglahutay diha sa paglaom, uwan sa grasya sa Dios, makalahutay ta sa pagpadayon sa atong panaw ngadto sa Dios, ang Amhan o Anak o Espiritu Santo. Ug makabaton kita sa kalipay sa langit, ang ganti nga nagpaabot kanato o atong maangkon hangtod sa kahangturan. Amen.